sa Diyos, mabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daykon ng Amahan, ng Anak, o Espiritu Santo, karon o sa gihapon, atong pagsimbahon ang maayong balita sa atong kaluwasan. Ipahayag ta karon ngadto sa katawhan. Atong dayon ang Amahan, ng Anak, o Espiritu Santo, karon o sa gihapon, atong pagsimbahon. Karon o sa gihapon, atong pagsimbahon. Asin sa katawhan, nag-ingon kanato ang Ginoo. Kung ang asin kawadaan sa iyang kaparat, wala na kini kapuslanan. Ug angay lamang isang libay, ug tunog-tunugan sa mga tao. Kung maingon niini ang tao, mawatan siyang bili ning kalibutan. Kamu ang kahayag sa katawhan, nag-ingon nato ang mo. Kung ang siyudad nahimutang sa bungtod, dili gayon mahatago. Walay magdakot o suga, aron lamang taguan sa gantangan. Ibutang gayud sa tungtungahan, naron mo danang sa tanan. Usa ipadana gayud ang inyong kahayag, at lubangan sa mga tao, aron makita ang maayo ninyong buhat, ug magdaig silang tanan sa inyong langit nung Amahan, ug magdaig silang tanan sa inyong langit nung Amahan. Usa ipadana gayud ang inyong kahayag, at ubangan sa mga tao, aron makita ang maayo ninyong buhat, ug magdaig silang tanan sa inyong langit nung Amahan, ug magdaig silang tanan sa inyong langit nung Amahan. Kamu ang asin o kahayag. Just as many young blesseds and saints in the past too we have found God's love, who lives and reigns within our hearts. We selflessly embrace the Spirit of the Lord
and His urgent call, inviting all the youth to be bearers of His good news. From our work emotions, inspirations and sufferings, we've come with courage and strength to make promises to the Holy Spirit, to bring conversion with hope, reverence, and gentleness to all corners of the earth, to enlighten all with hope and love. We shall light your truth in darkness, proclaim your love to those who hate, forgiveness to those who great light, and hope to those who fail. We ask you, Lord, to bestow us and empower us with your Spirit. Your gifts of witness and fortitude are the greatest wealth you promised us, just as you did to your disciples on the Pentecost. So inflame our hearts with love and courage to proclaim and witness to your hope and love. We shall light your truth in darkness, proclaim your love to those who hate, forgiveness to those who get right, and hope to those who fail. We ask you, Lord, to bestow us and empower us with your Spirit. Your gifts of witness and fortitude are the greatest wealth you promised us, just as you did to your disciples on the Pentecost. So inflame our hearts with love and courage to proclaim and witness to your hope and love. Kinsa ang makapahimulag kanato sa gugma ni Kristo. Kinsa ang makapahimulag kanato sa gugma sa Diyos. Kalisdanan ba o kagulanan
makagubot ang kagutom o kakuyaw, ug bisan pa ang kamatayon, walay makapahimulag kanato sa gugma sa Dios. Kinsa ang makapahimulag kanato sa gugma ni Kristo. Kinsa ang makapahimulan kanato sa gugma sa Dios. Amahan ka ba mapinao o anak nga nagahalat sa tanan? Kay bisan ang langit ug yuta, walay makapahimulag kanato sa gugma sa Dios. Kinsa ang makapahimulag kanato sa gugma ni Kristo. Kinsa ang makapahimulan kanato sa gugma sa Dios. Kung ang Dios mag-uban ka nato, unsa pa ang angay natong kahadlukan. Walay bisan kinsa nga tao ang makapahimulan kanato sa gugma sa Dios. Kinsa ang makapahimulan kanato sa gugma ni Kristo. Kinsa ang makapahimulan kanato sa gugma sa Dios. Sanga ako ang punuan, kita usa kita usa sa paghigugma. Kini ang lawas ug dugo kalang sa kaninyo'y hatag ko, kaninyo'y hatag ko. Kamu mga sanga, ako ang punuan, kita usa kita usa sa paghigugma.
maski halad ko sa hustiyang nagsimbolo o bino nga nagsimbolo. Kamu mga sanga, ako ang punuan, kita usa kita, usa sa paghigugma. Daghan kamo nga nagkaon, daghan kamo nga nag-inom, kamong tanan usahon ko, kamong tanan usahon ko. Kamu mga sanga, ako ang punuan, kita usa kita, usa sa paghigugma. Sila mga igsoon mo, sila kanimo nagtawa, nagkinahanglan sa pagmahal, sa imong mga pagtagal. Kamu mga sanga, ako ang punuan, kita usa kita, usa sa paghigugma. Kamong katawan gidapit ko sa altar sa akong amahan, kitang tanan mo sa kalawas, kitang tanan o sa kalawas. Kamu mga sanga, ako ang punuan, kita usa kita, usa sa paghigugma. Come on, let's offer our share. Let us break bread everywhere. Every time we eat his body, every time we drink his blood, we proclaim his life and death, his triumphant resurrection. They will use to lose liberty, and you sight to the blind, freedom to the downtrodden, the Lord's share of favor, here and now. Let's share our gifts of life with one another. Our bread and ourselves are precious gifts of one Almighty Father. He created us for one another. Talents, treasures, and time are meant to be shared with all humankind. We're one bread, one body, one people of God. Let's break his bread together, and we break down walls that separate
from one and all. Let's share our gifts of love with one another. Truly rich are those who care and share so much for the neighbor. Even peace comes true when we do justice. And Christianity as a dream becomes a reality. We're one bread, one body, one people of God. Let's break His bread together, and we break down walls that separate us from one and all. Come on, let's offer our share. Let us break bread everywhere. Every time we eat His body, every time we drink His blood, we proclaim His life and death, His triumphant resurrection. The good news to those, liberty, the new sight to the blind, freedom to the downtrodden, the Lord's share of favor, here and now. We're one bread, one body, one people of God. Let's break His bread together, and we break down walls that separate us from one and all. We're one bread, one body, one people of God. Let's break His bread and we break down walls that separate us from one and all. Nasudnong pagtugyan ug paghalad ngadto sa putli nga kasing-kasing ni Maria. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Nagadangop kami sa imong panalipod, o Santa nga Inahan sa Dios. Sa among paglitok nining mga pulong, nga sukad pa sa gatusan kakatuigan, giampo na sa simbahan ni Kristo. Ania kami sa imong atubangan, among Inahan, nining tuig sa pagtuo. Kami nga mao ang lawas ni Kristo, nining among yutang na tawhan, naglitok nining mga pulong, sa pagtugyan ug paghalad, diin una sa tanan, among gipundok ang mga paglaom ug kabalaka sa katawhang Pilipinhon, nining takna sa among kasaysayan. Inahan sa among katawhan, kami nalipay sa ngalan, Pueblo Amante de Maria, katawhan nga nahigugma kang Maria. Nasayod ka sa tanan namong mga pag-antos ug mga paglaom. Anaan nimo ang inahanong pagpakabana sa tanang pagpakigbisog, batok sa maayo ug sa daotan, sa kahayag ug sa kangitngit nga nagahulga sa kalibutan karon. Inahan sa among katawhan, dawata kining among panaghup nga dinasig sa Espiritu Santo, among gipaabot direkta diha sa imong kasing-kasing. Gaksa uban sa gugma sa inahan ug sa alagad sa Ginoo, ang among katawhan ug among yutang na tawhan nga karon among gitugyan ug gihalad kanimo, kay nabalaka gayud kami sa yutan-on ug tunhay nga kaugmaon sa matag usa ka namo ug sa tanan namong katawhan. Nagadangop kami sa imong panalipod, o Santa nga Inahan sa Dios. Ayaw isalikway ang among mga hangyo, nining takna nga kami nanginahanglan. Aniya kami nagapundok sa imong atubangan, Inahan ni Kristo. Aniya kami atubangan sa imong putling kasing-kasing,
Ang simbahan sa Ginoo niining yuta nga nagkayusa sa kasing-kasing ug huna-huna uban sa tanan namong katawhan. Usa ka Pilipinhong nasod, buot kami makikiusa sa pagtugyan ug paghalad sa kaugalingon ngadto sa amahan nga gihimo sa imong anak tungod sa iyang gugma alang kanamo. Mingon siya, tungod kanila, gitugyan ko ang akong kaugalingon nganha kanimo aron maimo gayod sila diha sa kamatuoran. Buot kami mahiusa sa among manunubos niining iyang pagtugyan o paghalad alang sa kalibutan ug alang sa tanang katawhan nga diha sa iyang Dios nung kasing-kasing adunay gahom sa pagpadangat sa kapasayloan sa sala ug sa pagbayad niini. Ang gahom niining moong pagtugyan sa imong anak, among Ginoo, nagalungtad hangtod sa kahangturan ug nagaapil sa matag usa sa tanang katawhan ug sa tanang kanasuran. Busa, nagaapil usab kini sa among katawhan ug sa among kayutaan. Ang gahom niining pagtugyan ug paghalad nagabuntog sa tanang daotan nga mapukaw. Dawata o inahan ni Kristo, kining panghupaw, dinuyugan sa mga paglaom ug mga kabugat nga among gipas-an, mga pag-antos sa matag usa kanamo ug sa tanan namong katawhan. Tabangi kami uban sa gahom sa Espiritu Santo sa pagbuntog ug sa pagdaog sa tanang sala, sa tagsa-tagsa nga sala ug ang sala sa sosyedad ug ang sala sa kalibutan, ang sala sa tanan niyang hulagway. Ipadayag sa makausapa, diha sa among kaugalingong kasaysayan, isip katawhan, ang walay kinutubang gahom sa kaluwasan, ang gahom sa maluluyong gugma, makatumpag unta kini sa gahom sa sala, ug kadautan dinhi kanamo, makausab unta sa among mga tanlag. Hinaot unta nga mausab ang among kasing-kasing ngadto sa pagkasama sa kasing-kasing ni Jesus ug sa imong kaugalingong kasing-kasing. Hinaot unta nga ang imong putli nga kasing-kasing magpadayag sa tanan dinhi sa among nasod ug ngadto sa tibuok kalibutan sa kahayag sa paglaom. O Maria, inahan ni Jesus ug amo usab nga inahan, among kinabuhi, among katamis ug among kalauman. Amen. Sa ngalan samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa ngalan samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang anghel sa Ginoo mipaybalo kang Maria. ug nanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Ani ang ulipon sa Ginoo. Matuman unta diri kanako sumala sa imong pulong. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Ug ang pulong nahimong tao. Ug mipuyo uban kanato. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Igampo mo kami santos nga inahan sa Dios. Aron mahimo kaming angayan sa mga gisaad ni Kristo. Magampo kita. Ang grasya mo nangamuyo kami, Ginoo, ipabanaw sa among mga kalag, aron kami nga pinaagi sa pagpahibalo sa anghel, nasayod sa pagkatao ni Kristo imong anak. Tungod sa iyang kasakit o kamatayon sa krus,
madalaon ta ngadto sa may mayaong pagkabanhaw, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga tuigan nga tanan. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga tuigan nga tanan. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga tuigan nga tanan. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maayong buntag ka natong tanan. Sunod din Santos nga misa, atong i-appeal sa itong pag-ampo ang mga musunod. Intention for complete healing of Shirley Serhia Tusil. Protection, guidance, and healing of Benvenido and Daong family, and mass offering for the feast of Saint Padre Pio today. Pamisa, pasalamat sa grasya nga nadawat sa matag adlaw o sa pagluwas sa kanunay gikan ni Adila Abakita and family. Pasalamat gikan ni Jane Ibanez. Pamisa, pasalamat kang Santo Pio sa Pietrelcina sa tanang mga grasya nga nadawat kabaskog sa panglawas o proteksyon sa matag adlaw gikan nila ni Nestor Paulita de la Peña and family. Pasalamat sa grasyang nadawat og sa gasa sa kinabuhi gikan ni Edith Beriso. Mga pamisa sa kalag, alang sa kalag ni Andres Singson, Antonio, Jane, Maria Dures, Sabina, Napoleon, Agida, Nina, Pedro, Chiquilo, Chirel, Mauricio, Leonila, Paquito Quizon, Eulogía Senior, Benito Facial. Sa kalag ni Rosita Caday, for the 41st death anniversary of Bonifacia, and for the soul of Alejandro Jr., Antonino, Glycerio Sr., Agapito, Tito, Alejandro Sr., og Milicia. Alang sa kalag ni Ambrosio Toniacao, Benito Faciol. Ug sa death anniversary ni Adila, ug alang sa death anniversary ni Manuel. Sa ngalan, samahan, o sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa ato Ginoong Jesucristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Manausap kanimo. Maigsoon, welcome ng Santos Kamisa, ato kining alad, alang sa inyong mga katuyuan. Mga pasalamat sa mga grasya nga nadawat, karong adlaw, fiesta ni
San Padre Pio Pietrelcina. He was born in 1887 in the small Italian village in Pietrelcina. He joined the Capuchin friars at the age of 16 and was ordained a priest 7 years later. For 40 years at the monastery of San Stefano Rotondo, he was much sought after spiritual advisor, confessor, and intercessor, whose life was devoted to the Eucharist and prayer. Yet with such fame, he would often say, "I only want to be a poor friar who prays." Haladusap nato ni Santos nga Misa alang sa mga katuyuan sa mga devotees ni Padre Pio o alang sa mga katuyuan sa atong mga senior citizens, mga kabatanunan o sa atong mga igsoon nga nayusa ka nato nining live stream dinhi sa nasod o sa nagkalain-lain mga lugar sa kalibutan, lain-lain nasod. Maginulsol kita sa itong masalaron, mahimo kita nga angayan nining santos nga misa. Ikaw nga gipadalaron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasala, Kristo kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan og pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Makagahom og tunhay nga Dios uban sa ulusahong grasya, imong gihatagan ang pari nga si San Pio sa pag-ambit sa mga kasakit sa krus sa imong anak o pinagi sa iyang pag-alagad, imong gibag-o ang mga kahibulungan sa imong kaluoy. Itugot ka namo pinagi sa iyang mga pangaliya nga kanunay kaming makaambit sa kasakit ni Kristo aron makatagamtam kami sa malipayon sa himaya sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong si Kristo yung mga anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon sa mga panultihon. Tumanon gayud sa Dios ang iyang gisaad. Sama siya sa usa ka taming alang ni adtong modangup kaniya. Kun miingon ka nga nagsulti siya sa wala niya isulti, ipaila gayud niya ang imong pagkabakakon. O Dios, nangayo ako kanimog duha ka butang. Ihatag intawon kini kanako sa dili pa ako mamatay. Ipahilayo ako sa mga likbong ug bakak, ug ayaw ako himuang dato ni kabus. Hatagi lamang ako kalanon nga igo ra sa akong gikinahanglan. Kay kun hatagan mo akong sobra, tingali unyag mo ingon ako, wala ko nag ikaw kinahanglana. Apan, kung kabus usab ako, tingalig matintal ako sa pagpangawat ug mapakaulawan ko ang Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
ang imong pulong o Ginoo, usa ka suga alang sa akong mga tiil. Ang imong pulong o Ginoo, usa ka suga alang sa akong mga tiil. Kuhaakan ako ang dalan sa kabakakan, og hatagi ako sa imong balaod. Ang balaod sa imong baba, alang kanako mas bililhon kaysa linibo nga bulawan ug sa lapi. Ang imong pulong o Ginoo, nagalungtad sa kahangturan, maligon kini sama sa kalangitan. Sa tanang daotang dalan, gilikay ko ang akong mga tiil, aron mampingan ko ang imong mga pulong. Pinaagi sa imong kasuguan, nakabot ko ang puangod, busa gikayugtan ko ang tanang bakak nga dalan. Ang bakak gidumtan ko o gikayugtan, ang imong balaod akong gihigugma. Ang imong pulong o Ginoo, usa ka suga alang sa akong mga tiil.
miabot na gayod ang panahon nga maghari ang Dios. Busa hinulsuli ug biyain ninyo ang inyong mga sala ug tuuhin ninyo ang maayong balita. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Gitigom na Jesus ang napulog duha ka tinunan o iyang gihatagan sila gahom o otoridad sa pagingilin sa tanang mga yawa o sa pag-ayos sa mga sakit. Unya iyang gisugo sila aron magsangyaw bahin sa gingarian sa Dios o mag-ayos sa mga masakiton. Mingon siya kanila, sa inyong panaw, ayaw kamo pagdalag bisan unsa. Ayaw pagdalag sungkod, ni puntil sa limos, ni pagkaon, ni salapi, o bisan ganig ilisan. Bisan asang balaya kamo dawaton, pabilin kamo didto hangtod sa inyong pagbiya ni adtong lungsura. Og bisan diin nga ang mga tao dili modawat kaninyo, biyai kanang lungsura og taktaka ang abog sa inyong mga tiil, agig pasidaan kanila. Migikan ang mga tinunan og miadto sa tanang balangay. Nagsangyaw sila sa maayong balita o giayo nila ang mga masakiton. Maigsoon ang Ebanghelyo sa atong kaluwasan. Daygon ikaw, O Kristo. Maing buntag kaninyong tanan, mga igsoon ni Kristo. Kumusta ka mo? Salamat sa Diyos. Maing pista. Asa man to, Sister Beth? Maing pista, Sister Beth. Maing pista sa tanan, mga devotees ni San Padre Pio. Kumusta sa batong mga kaigsunan nga naiusa karon sa live stream gikan sa ilang nakalain-laing mga Pinoyanan. Hinaot nga maayo ang inyong gibati ini mga tungura. Mga igsoon ni Kristo karong adlaw pwede nga atong ipahimutang atong kaugalingon isip mga tumutuo o mga sumusunod, mga sulugoon ni Kristo. Nga ipahi-apil nato ang atong kaugalingon nining mga tinunan sa atong Ginoo diha sa santos nga Ebanghelyo. Nga iyang gitugyanan sa iyang mga buluhaton sa pagsangyaw sa maayong balita, sa pag-ayos sa mga masakiton o paghingilin sa mga yawa. Gikan sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 9, versikulo 1 hangtod sa 6. Ang atong panaw sa kinabuhi, adlaw-adlaw, isip magtotoo og mga anak sa Dios og mga sulugon ni Kristo. Every time, atong hinumduman ang Dios sa matag adlaw og mahinumdum siyang kasuguan og maghimo niini sa atong kinabuhi. Nahimo kitang bahin sa mga tinunan ni Kristo nga sa adlaw-adlaw nagsaksi sa maayong balita ni Kristo. Kon magbuutan kita, maghimo kitag mga maayong butang ngadto sa atong mga kaigsuonan. Magampo alang sa mga masakiton. Magligon taliwala sa katalagman mga pagsulay. Ato kining pagsaksi sa atong pagtuo kang Kristo sa atong panahon. Mahiapil kita sa paghihap sa mga tinunan ni Kristo. Mahimo kita nga ika-13, ika-14, ika-15.
ika-16 hangtod molampas sa ika-72 sa mga tinunan sa atong Ginoong Jesucristo og sobra-sobra pa sa katwid-an, sobra-sobra pa sa mga milyones, bilyones, trilyones nga mga magtotoo o mga tinunan sa atong Ginoong Jesucristo nga nagpuyo sa atong pagtuo kaniya, nagsaksi sa iyang mga kasuguan o mga buluhaton sa atong panahon. Ang atong kinabuhi diha sa pagsunod kang Kristo, pwede nato nga bahinon sa duha. Pero pwede sad nga tibok-o na lang. Ang atong kaugalingnon nga adlaw-adlaw nga pagkinabuhi, diin kita mangita aron mabuhi, makapag og provision alang sa ato mga material nga panginahanglan, pagkaon, panggasto, pambayad sa kuryente, pambayad sa tubig, paeskwela sa mga anak, sa paman, ang mga galastuhan. Tingali magtigom para sa future ng mga panginahanglan sa atong kinabuhi. Bisan sa atong personal, sa atong kaugalingnon nga adlaw-adlaw nga pagkinabuhi, dili nato matantya, dili nato matino, dili nato masuta ang sangputanan sa atong mga paghago o pagbudlay. O malipay na lang kita kung maabot ang mga resulta. Makadawat kita gisweldo o makaginansya kita sa atong panginabuhian, mukita ang atong mga hago o pagbudlay. Unya, diha sa mga maing butang maabot sa atong kinabuhi, pwede nga atong tanawon nga tungod ato lang kining gihaguan, o pwede sad nga atong tanawon nga panalangin, grasya kini sa Dios sa kanunay. The moment we start believing that all the fruits of our labors are not only because we labor on them, but they are also especially blessings from God. Diyan nato makitan ang mga katingalahang buhat sa Dios sa atong kinabuhi. So sa atong mga kaugaling nun, o sa laing bahin ang atong adlaw-adlaw nga pagpaningkamot nga dili kita mahilayo sa Dios. Nga kanunay giuban nato ang pag-ampo sa Dios. Giuban nato naglakaw kita diha sa mga dala ni Kristo. Walay hingpit nining kinabuhi. Bisan kung tanawon nato sa kaugalingnon nato nga panglantaw, isip tao, o diha mismo usab sa atong panaw sa pagtuo sa adlaw-adlaw. Kaya ang Diyos lamang, ang iyang grasya, maway maghatag ka nato og katino sa atong paghinuklog o pag-amgo nga siya sa tanang mga adlaw sa atong kinabuhi. Nagtabang di ay kanato uban sa atong mga paghago o pagbudlay. Managikan nila sa Ebanghelyo, pwede nato mabalik ngadto, pwede kitang mabalik ngadto sa atong Salmo responsoryo karong adlaw. Salmo 119, ang atong tubag, ag imong pulong o Ginoo usa ka suga alang sa akong mga tiil. Diyan na nato makita kung unsa ang grasya panalangin sa Dios, unsa iyang ginatabang kanato sa adlaw-adlaw. Tanawon man nato ang mga pangitabo sa atong kinabuhi diha lang sa kaugalingnon nga paglantaw. O atong man hinuklugan o gamguhan ang mga katingalahang mga buhat, mga maayong pangitabo sa atong kinabuhi diha sa atong pagtuo kang Kristo.
ang pulong sa Ginoo kanunay maoy lamdag sa atong mga tiil diya sa atong panaw sa adlaw-adlaw. Amen. Panungog po ninyo kay sa live stream di ko na mamadunggan. Pagpakan nato mga kaigsunan ang Ginoo katong Dios. Sama na siya ang iyang mga pulong maoy mahimo nato nga lamdag alang sa atong panaw sa adlaw-adlaw. O atong hinumduman mao ni kini ang sa unang pagbasa karong adlaw. Sa panultihon kapitulo 30 bersikulo 5 hangtod sa 9 nga ang Dios di ay nasayod sa tanan sa atong kaugalingon sa atong ginabuhi sa sulod og sa gawas sa panahon og sa atong panaw adlaw-adlaw. Busa dili pwede natong tuison ang iyang mga pulong. Kaya ang iyang mga pulong tinuod og iya gayud tumanon. Kung atong tuison iyang ipaamgo nato nga kita bakakon. Kung atong tuison ang iyang pulong iyang ipaamgo kanato nga kita bakakon. So kwapo kayo nga realization diha sa unang pagbasa. Nagsige ko gobo-obo kay nangandam ta sa nobinaryo nga mga recorded inadlaw-adlaw. Sumuna mga kaigsuunan Ginoo nasayod di ay siya. Nasayod di ay ikaw sa tanang mga suok sa akong kaugalingon og sa panahon og sa kahimtang og sa mga adlaw nga akong gipanaw. Og ang iyang pulong tinuod og iya gayud tumanon sa atong kinabuhi. Mismo ang pulong sa Ginoo og siya sa iyang kaugalingon nagsunod kanato, naghatag kanato sa mga grasya sa adlaw-adlaw nato nga panaw sa atong kinabuhi. Ilabi na diha sa atong pagsunod kaniya, diha sa atong pagbuhat sa mga buluhaton nga iyang gihatag kanato. Busa diha nato makit-an kung unsa og ngano ang atong Ginoong Hesukristo diha sa iyang paghatag og instruksyon ngadto sa mga tinun-an kung ngano nga mingon siya sa inyong panaw ayaw kamo pagdalag bisan unsa, ayaw pagdalag sungkod ni puntil ni limos sa limos ni pagkaon ni salapi og bisan ganig ilisan. Kay siya mismo nga naghatag kanato sa atong mga buluhaton, siya maghatag og provision, the God of providence in our life. Amen. Palihog mo tindog. Ang atong tubag sa matag pag-ampo, Ginoo dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong inahang simbahan, nga iyang labanan kanunay ang katungod sa mga tao nga gilupigan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong nasod nga Pilipinhon, nga mawala na ang mga panagbingkel, aron sa kanunay, maghari ang tinuod nga kalinaw, kay usa og panagbinatiay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga masakiton nga natapta ni ining COVID-19 virus, nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa manag-alagad sa mga masakiton, o ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay, o nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Camumot, Obispo, Joel Chevalier Pare, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang kanila nga nanag-una kanato didto sa laing kalibutan, nga maangkon ang kalipay nga walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga
devotees ni San Padre Pio nga ligonon unta sila sa Ginoo og mahimo sa punta ang santos nga Eucharistia sama kang San Padre Pio nga sentro sa ilang adlaw-adlaw nga kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa itong mga kaigsunang mga senior citizens, ligonon unta sila sa kanunay sa Ginoo og sa atong mga kabatanunan nga mahimo silang magmabungahon nining mga panahon na. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga katuyuan sa atong maigsoon na usa kanato dinhi ni Santos nga misa sa live stream. Nga ang kamanggihatagon sa Dios diya sa ilang kinabuhi ila unta nga kanunay masinati magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong mga personal nga katuyuan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Amahan, dungga ang mga pagampo nining imong mga katawhan pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa imong kamagihatagon, nadawat na mo kini among gihalan, ang panubino nga abot sa yuta, ug ginaman sa kabut sa mga tao, mahimo sila kalangin sa kalagalang kanang amon. Dai ko ng Diyos, dai ko ng Diyos, dai ko ng Diyos ang sa kaangturan. Dai ko ng Diyos, dai ko ng Diyos, dai ko ng Diyos ang sa Mga igsoon, pagampo kamaro kining sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Duwaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug himaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo kining sakripisyo sa imong katawhan aron sa among pagpasidungog kang San Pio sa Pietrelcina makadangat kami sa kaluwasang tunay kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaakan ninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang among ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang among matarong. Santos nga mahan Dios nga tunay ug magagahom sa tanan nga matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay mong gitukod nga magsadya ang simbahan diya sa pesta ni San Pio Pietrelcina. Sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panagingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayud kanimo og busra uban sa panon sa mga anghel o mga santos nagadayeg kami sa imong kalangdon sa walay hunong nga pagingon. Santos, Santos. Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kaitasan. Daygo na nagaandi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kaitasan.
Santos kayo ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu, aron pagsantos na mga gasa, aron mahimo kinialang ka namo, nga lawas o dugo na Jesucristo among Ginoo. Sa pasakit sa iyang kaugalingon, may gawa siya og pan, may pasalamat kanimo, may pikas, may hatag niini ngadto sa iyang mga tinunan og miingon. Nawata kini ninyo nga tanan og kahana, kay kini mao ang akong lawas nga itugian alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, may kuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab, may hatag nini ngadto sa iyang mga tinunan og miingon. Nawata kini og Panginom kamo nga tanan, gikan ihini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ulalang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini, aron paghahandom kanahako. Ang misteryo sa atong pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namanhaw, si Kristo mubalik nga ni. Aron magandam sa kamatayon, pagabanaw na Yesu Kristo, nagahalad kami kanimo, amahan, ining pans kinabuyog, kalis kalawasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kayo mo kaming giisip, ngayon nga matubang og malagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayusa sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose Palma among Arsobispo, sa tanang mga obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among maigsoon nga nangamatay. Malaumon nga banhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluyi kaming tanan, himuha kaming angayan, nga makaambit sa kanabing tunhay uban ni Maria, ang inan nga ulay sa Dios, ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, uban ni San Pio, Petrosina, ug sa tanan ng mga santos nga nagtuman sa imong kabubutoan, latas sa katuigan. Uban kanila, amoy ko nga daygon ug amoy ko nga himayaon, pinaagi na Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniya, upang kaniya, og diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog imaya, hangtod sa kahangturan. Magampo kita samahan atong gamiton mga pulong, gitudlokan nato sa atong manunubos. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw,
Pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga salakan namo. Og dili mo kami itugyan sa paray. Inunuha luwas na kami sa daw. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa salaong may layos tanang kasamok. Samtang nagpaabot kami nga malauman sa pagbalik kina Yesu Kristo, among mananabos. Kay imo man ang harian, ang gahom, ang himaya, ang trut sa kaangturan. Ginoong Yesu Kristo, nagyon ka sa imong mga apostoles ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kunya pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw, og kay usa. Ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausap kani. Ipakita tang timaan sa atong pag-isunay. Kordero sa Diyos, ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos, ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos, ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, atagi kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sumasala sa kalibutan bulahan kita nga gidapit sa iyang bangkete. Pagampo sa espiritual nga pagkalawat. Akong Jesus, nagatuwa ko nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw, labaw sa tanang mga butang, ug nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ani aka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nga naha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Ang buot mo sunod kanako, kinahanglan magdumili sa iyang kaugalingon o magpasan sa iyang krus o magsunod kanako. Mingon ang Ginoo. Magampo kita. Kami ngay mong gialimahan sa balaang kalanon, nangayo kanimo makagahom nga Dios sa among pagsunod sa panagiingnan ni San Pio sa Petriel Sena. Magmaunungon kami sa pagalagad kanimo o pagigugma sa tanan uban sa gugmang walay sukod. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Atong ampo ng orasyo. Orasyo Imperata alang sa COVID-19. Langit nung Amahan, nagapasalamat kami sa imong gasa sa maayong panglawas ug kalinaw nga among malipayong gisinati sa daghang katuigan. Niining ginatubang namo nga krisis karong panahona, naghangyo kami sa imong Dios nung pangama ug kaluoy alang sa matag usa kanamo. Umari ka og giyahi among hunahuna niadtong maningkamot pagdiskubre sa kaaliman sa COVID-19. Hatagi sila sa kaalam ug kahibalo ug katin-aw sa panghuna-huna aron malingkawas na ang tanang katawhan gikan sa hulga niining maong sakit. Nagaampo usab kami alang sa tanang kawani sa maayong panglawas nga naguna sa pikigsanta niining maong sakit. Amahan, nagpasalamat kami sa ilang kinasingkasing nga pag-alagad. Ginauna ang panginahanglanon sa katilingban, usa ang ilaha, manggihatagong nagatubag sa inagulo sa imong katawhan. Nangilaba kami nga imo sila kanunay hatagan sa kalig-on ug panalipod, diha sa dili hinakog nilang pagtahan sa ilang kaugalingon sa pagpangalagad. Puna sila sa imong balaang espiritu, samtang nagalihok sila, isip imong tig-alim nga mga kamot ug tiil. Amahan, gitugyan usab namo kanimo ang tanang natakdan sa maong virus. Ihatag kanila ang imong makaalim nga grasya, maluluyong Amahan. Aron mahibalik na sila sa maayong panglawas ug makapadayon sila sa pagkahimong saksi sa imong gugma diha sa ilang kinabuhi. Maria among inahan, mangayo kami sa imong pangaliya ug panabang niining panahon sa among dakong panginahanglan. Tabuni kami sa bughawng kupo sa imong panalipod, aron nga matipigan kami sa maayong panglawas ug makapadayon sa paghimaya sa imong anak, ang Ginoong Hesukristo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo, ang among manunubos ug maluluwas. Amen. Maria, inahan sa tanang mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Miguel Arcangel, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. Padre Pio, Iampo mo kami. Palihog mo, tindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. manausap kanimo. Manalangin ka natong tanan ng Diyos makagahom, Amahan, Anak o Espiritu Santo. Amen. Ato nang nahalad ang santos kami sa atong puyan ng gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Sa makatulo atong pasidunggan ng Diyos tungod ni San Padre Pio. Daigon og simbahon ang Diyos diya sa kinabuhi ni Padre Pio. Daigon og simbahon ang Diyos diya sa kinabuhi ni Padre Pio. Daigon og simbahon. Daigon og simbahon ng Diyos diya sa kinabuhi ni Padre Pio. Daigon og simbahon. Maayong buntag ninyong tanan, happy fiesta sa tanan, pagpakanato ang Diyos nga atong gisimba. Sa Diyos,
sa ihapon atong pagsimbaho ayong balita sa tong kaluwasan ipahayag ta karon ngadto sa katawan atong daygon ng Amahan ng Anak o Espiritu Santo aron sa gihapon atong pagsimbaho aron sa gihapon atong pagsimbaho.